Good morning. Magandang buntag sa tibo kalimutan. Good Friday di ayron. Sabi ni saya pa Bernie Santo. At kay Bernie Santo malagi ron na atas narakos bay. Inja ang alas 10 padong og simbahan. Minaog City Palabras. Kuanday ron. Sa di pa kumusugod, pasalamat itong labaw makagahom. Nagkaabot pa tarong pizza, Abril 15, 2022. Bernie Santo. Bernie Santo deron. Wala lagi Bernie Santo. Good Friday. Birthday de po sang igsuon nga si Ronaldo Burato Roy. Ika-41 niya karon og sa birthday po doon sa magigagaw diha sa kugtong si Ma'am Basilia Makarayan. Basilia Amperna sa daga pa Makarayan. First kasi na anak sa igsuon tang inahan ni nanay, anhing nanay nita nga to ning kaliwan na sa daing kalibutan. Si Basilia mo lagnaong sang anak brang upaw. Daghang pimilin nga murag upaw si Basilia. Pag umangkan mo nidas upaw kay kami first cousin o happy birthday day. God bless nito Roy, ako kay bawag pila edad ni Basilia. Si Roy ang nibawaan 41. Mamlil Bernie Santo napad gapon kay handa-handa kag may siguro sila ay sa ganiha aw gahapon nag prepare ba tog bisag mo na matiyatang na kuanan ning mag-birthday nga naa di pansit. Bawag na makapuloy na nga bre og nabakay na maligsig cake. Nakita naman tayo sa birthday niya. Osbo na happy birthday Ma'am Basilia Amper Makarayan. Nana sa skugtong nagpudo pero toy na magtudlo sa Kandabong Anda buhol niya nagpudo. Sing katong talaw sa among vlog di agi pag-birthday ni ang pagumangko naa na si Adto. O nga ingon nga mura klos nawang ni upaw. Sa una sa daga pa na mulun sa upaw. Mga tanak sa Manila. Muli kita na mo lagi og na birthday. Kaya itong pag-birthday sa akong pagmangkon. Kaya sila dapin mo sila dagat. Kaya katos anin na inita na din bay dapin sa bunbon. Manang og naay yung okasyon. Mga anak na inita dali raman makita-kita. Para nila Alma. Nila ni Mark Cervantes mo na ibana ni Alma Amper Cervantes. Mas Alma mo na kinamanghuran nga audi day abaw naglibog ko kasi mahod na Basilia o si Alma mo na among mga igagaw nga kuan nasdap is dagat kaya naman sila kuan sa dagat ilahang kamahan katong aning tayo Binido Amper. Bernie Santo pud mi karon nagmasalubon kay kalit dinalian nila paglarga nilang koy og ni Ria og ni Dodo balik sa Manila gahapon ilang larga pangmingaw mi kay last na nitong banding namo dito mis dagat atong Pizza Parisi pagkakatos ng larga man sila wala na sila makanganis bay wala sa kapanghiling katay nanay kay dinalian nilang paglarga dito lang sila sa boarding house. Manang Ludo o Ria o Koy pangmingaw mi birthday ra bantang Roy karon do sana man nga dinalian man indong plano nga muraga anta mo Sabado nagplano ta ko magluto kog suman kay padapong upaw habang tinga nang inyo naman muraga alas 8 nanawag sila gahapos buntag mga alas 6:30 indang muraga ko na alas 8 mga taranta jud mi kay kalit-kalit mong paglarga nila. Alagi pangmingaw mi. Si Kuy gimingaw pa ni Kuy nila Dudo. Saan man dinalian man sa traman siya nga muli kuno sunod buwan baw kaha. Muli pa ba sunod buwan si Dudo. Dudo Gria, amping laman mo diha. Kalit-kalit man mo balik wa ano yung pabaw ni og wa ano kanha mo pabaw ni og suman ibig sang plano ko magsuman ko kay padang upaw atos. Kay niya upaw nga og naimuragag Manila magbadag suman kay maabot mo sa airport.
Saan bang wa may plano kay ilang plano alas 8 pa man. Imo ko nung di-upload ako ni ads. Ha? Andam di ko sang biligniton ron kay magbinignit ko. Bahala guay sago pandra. Guay saging hinog wa kalan kamutira og pilit. Kaya pamupalit sa dito gapon kita patong sago wa man ni palit. Bahala ko guay sago wa primogos. Kamutira og saging, away saging kalan ra og pilit. Papay mongos. Basta kay binignit. O kumplito pa nagbinignit. Para sa Manila na ay landang ni sago na ay hinog nangka. Na ay saging hinog. Matay nangka. Papay saging hinog. Grabe saging nga mahala. 40 kilo ang saging hinog apos merkado. Agkalan sa sinta, agkamuti 50. Saka manang sa mga lagot mon karon, grabing mahal ah. 50 tong gikasudlon kay agatong sa sinta gikantog Mindanao kuno. Agatong gikasbuhol ra may 50. Grabing mahal lagi kamuti, kalan sa sinta. Grabing maakag presyo. A few moments later. Ado, sunod buwan. Asa mo balik? Asa mo balik? Mingaw ka nay? Normal. Mingaw ba ka nay? Ha? Mingaw ka? Oh, imo ta ko ndudo kan kalkan magkawa. Ha? Ikaw de? Mingaw pa ka? Nila. Kana normal na ba ka nang sakto na kwente? Pang mingaw lagi sila. Berni Santo man po doon, nagbangutas ka mingaw. Nasta tay? Bidli ko. Kaya bang gasto ninyo, dako? Ta, nangamang gay mo. Berni Santo lagi. O, tinali, as binisan ko. Do! Bodo! Tuwas dulu rin ko na rin nang. Do! Aw! Dapat undo diha. Isi, Kado na sito. kapag sunod, do, gimingaw ni mo. Do! Undo bang tipas? Giundo, busdi, o di, kanang junpan. Adi ba? Si junpan may nasa tipulo. Lagi na. Pero makita mo. Ma. Og makita mo ina lang nga ang birthday packet ni Bedardo. Tabi na do. Wa magpareho rin resipyo. Kisa man Bernardo. Ibabaw nila og mamularga. Asa ko rin dira tog 5,500. Abay pala mo na bayad nito sa pagdaon. Kay magpadako pag suman. Baon, ibig kay Siya pa ni mulis duro para nagsuman. Puga man. Mura magwanted. lagi nandali. Nani pulis. Mura gwanted Dali lang ala yun. mo ra gadong Sakto lang itong pagpangaligo na to last. Pagpangaligo na, mo natin banding na to last. so sa pangaligo. Madyo ka nakakonfess sa pangaligo. Wala nang kirata, nagtuwa na. Tagbila lang sa naman mura magwanted. Trabaho lagi si Rian nag-uw. Diba, nistura na mo to Rian na nang nasuko na. Loko eh. Sa kusina. Kuy. Binignit mi. Siya may pakudkuron. Siga. Ayos na mga tao. May nga luwi doon kakabuok. Kay, dabo. Di man lang siya. Ano ilang sweldo minimo, kasi ilang sweldo na dapat. Ang kurente. Siya makudkud kay ako yung mag-ready in this one. Bang sabon kwan ra, Carlan, ubi gamay, kaunti, o pilit. Dahil kurentehan pa, dahil taga dari na mata. Kilo ka lang, ko na, mas masakay, way, mawag duga. Kaya kung pa, pag lima kadlaw ka, kamatay ng kurentehan, taga-adar ang asawa. Tama. Ang kurentehan, oo. A few moments later. Pansit. Sa tayo kinabuhay ko, no? First time ko sa magpansit. Di, first time na magpansit sa birthday ng Roy. Noon. First time lagi. First time ko rin siya sa birthday na magpansit. Malagi ko na jagingan. Mga nangyasi sana ito din na nag-happy sa mga minjo. Mga na naman makamawang ng pansit. Gahapon nagadubo. Si Aisa, nakatira na ko sa pansit niya, Aisa. Gahapon, ito doon na rin. Nagadubo na ni Tatay. Tere, gaman. Kau matuli, open. Ako kasi pagluto ko. Ito ka na mo. Parang nila ko rin sa iko.
Na. Ay bawa pala katuig kanura mo ko sinira na. Hilam-hilam. Sinigang na iya. Sikok na guys, ang mong tuog. Oh, pahilam-hilam kayo nagkatubang sila nanay. Pero ba't nanay? Nay, ang sanay! Da. Kabay mo pumukingan. Ba, gating. Tatire. Hmm. Kuya nang dadong pero tatire. Kuya niya, gitawag na ba kang tatay day? Hindi na nawag sa tatay day kay pa-snack na. Pero na ko sang binignit. Da. Karlan, duha ka buok ra. Kamuti, upat ka buok. Day ube nga bayulit. Ug pilit sa kasalmon. Kaya kung magprepara na ko dahil dito ko sa bayagikan, si Tiri, nagluto ko pansit para sa Pilibinoy. Kung katampo na ito nila, kaya taaman sila. Nang ko sa bahay, magbinignit ako kasi kaya mamaron. Uso mo ito, karaan Bernisan to, magbinignit. Aning ready. Ube nga ba ulit ni? Kardan, way hinog, warna, pilit. Ang panitan ka ron. Bahal sa tis gawas. Ato mo ni Kardana. Pasensya na mo aliwaros sa tatay kanas gawas. Kaya ganang bayar lagi at sa putahan. Na magtambasan ng tatay. Dadi ram sa kabaw mo edit. Istorya sila na sa bisita. Hindi pa lang sa bisita na mo anos nang ka. Doon. Mo. Ang ibig ng Karlan. Pato Karlan. Iharoon ng Karlan o kuan. Kamuti. O ubi. Kuan landang-landang. Kuan ni sago-sago. Kuan ni lubos. Nato aning lignata, bilignita. Kawan nang ka. Kita alam na daw ko ning bilignit. Kaya ano poy kuan. Nagkod na dito dia. May nagkod-kod. Kaya kan ko ng laba. Kaya sa bahay po kay hitan ako nila to ko Tiri ko first time kasi yung luto pansit ko no. Kaya first time yung luto pansit sa sa manghod. O isang magawa manghod na ho. Ay suroy 41 naman. Gawas katay banahan sa tay. Tulis gawas. Ube nga violet, kamuti nga violet, kamuting hilo, Karlan, mora ni. O kahang kinugkod na. Kahang pilit, gi ko na, natakang naghang pilit. Natakang na naghang kuan. Pinabukaw nga pilit. Di bubukaw na, inulod na ito na hang kuan. Kamuti, ube, o Karlan. May nagong kaldero kay tingkuan mo ron, tingpagong mamadrinandan sa unang mahal nga adlaw pagbinignit sa Cortes pudlahay padila ha kay maggulay sila dusi ka klaseng gulay sa Cortes sa unang mga adlaw kay Cortes man ko tuto ko nang kakita nagigulay sila dusi ka putahin nga utan agamo din sa ibinignit gani uban biko agamo sa Alicia lain-lain lagi kuan timingan marog birthday ni Roy na asas Tiri dito lagay mo itong pansit si Tiri first time ko nung pansit ni Tiri di dahil first time nijang nagpansit nga nijang pansitan na nijang maguwang si Roy nijang birthday ka 41 tripod mo na mag-isip ko mag-isip ko video pangayong na next nagbinig na tiyan luto na ano na ang binig luto na pagdag sila nag-break na balik. Pangayong nanay, Lita. Binignit? Oh. Hamag yung mama. Ha? Oh, nagsudlanan ko ng binigit na eh. Oh, luto na. Naaway sago, kamuti ra, Karlan, o ubi. Ubing violet. Ito na. Manumaway ko an. Kira rin siya? Kau rin na. Diba? Sa init man. Manang tali. Dita. Kaya man yung murabag. Wala lagi sagol, kamuti ra.
ubi gamay o kamuti gamay o pilit. Wa may sango. Wa man mo nagsabag mo tagbang mulunsod. Di ba mo ito? O, saan mga kanibiligit? Ikaw. Ano yung barisan to rin mo biligit? Ha? Ano? Grabe mainit nga bugbang. Grabe kainit. Init yun na kisting ng isa. Mana? Ang putam. Alirong dari, alirong. Dari sir. Aroy, alo dari. Dari bapa dia. Ali bapin, dari. Sige, alam na. Sige, alam na mga glider para diretso na. Amo ay. Uy, lighter. Chocolate. Madali. Sige, sige. Sige. Ayan, sa ta, mag-apo sa ta. Amo lang iting nga amahan, daghang salamat Ginoo sa laing adlaw nga magihatag kanamo karon og Lord God ang giampo Ginoo nga karon sa pagsaulog sa birthday sa maguwang si Roy ug sa tagaan pagdugang pang panalangin sa isang kinabuhi. Majong panglawas ug majong pangnahuna kanunay Ginoo ikaw magiya niya Lord sa sakto nga daan ug ang giampo pud Lord God nga kining pagkaon karon maghatag ni kabastog sa among lawas ug panalangin ni Ginoo ang mga kamot nga nagkuot sa ilang bulsa para mahanda kini mga pagkaon nga nakaroon sa lamesa. Salamat Lord sa tanang grasya o ang tanan nga pagdaig diha ra jud kanimo kining tanan ang giampo ug gipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga atong Ginoo. Amen. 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 O atong kantahan nag-birthday. Happy birthday! One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May God ever bless you! May God ever bless you! May God ever bless you! Happy birthday to you! Basta kayo, Tisan. Di, dito ka. Birthday boy! Birthday boy!